57 ka mga hatchling sa pawikan o sea turtle gibuhian pagbalik sa dagat sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dako kuno ang kahikurat sa mga residente nga nagpuyo kilid sa baybay sa Dipolog City Boulevard. Diha nga aduna sila'y nakaplagan nga mga itlog sa kabaybayunan sa boulevard sa syudad. Ila kining gireport sa Dipolog City Agriculture Office aron masuta ang mga itlog. Dinhi na nasayran nga itlog kini sa mga sea turtle kun pawikan. Dunay 57 atong lately nga na-discover dunay 57 ka mga hatchlings ang gi-release ni Mayor. Every time i-release man gid anamo kay maskin sa una ganin ampun ko dito i-release din sa balik sa dagat kay endangered species man. Dalisag nga gikordon ang lugar aron maprotektahan ang mga gagmay nga pawikan una kini ibalik sa dagat. 57 ka mga sea turtle hatchling ang nagmalampuson nga nabalik sa dagat tungod sa pagpakabana sa mga residente sa lugar. Nagpasa gilayon ang Dipolog City Council og ordinansa nga bawal ang paglabay og basura sa dapit kung asa nangitlog ang pawikan aron kini maprotektahan. Sumala sa City Information Office nga pipila ka tuig na kunong naundang ang pagpangitlog sa pawikan sa ilang lugar, sanglit nagkadaghan na usab ang tao sa maong baybay. Busa karon nga nibalik na kuno sa pagpangitlog ang pawikan, ilahan na usab nga responsibilidad nga maedukar ang katawhan sa pagprotekta niini. Motor hatod karon apo man gani ang cordon kay murag kanang area mailaha man ng madumduman god. No, pero mo lagi dili na to siya maibalan kay ina man punang kuy-kuyan pa tabunan god paghuman ug katulang nga dunay nang dito ng limpyo na kuy-kuyan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.